Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita po. Ah, mm, mao ba? Kada kon mahimo lang ha. Pero kon supak gani sa imong buot, magpaatang na lang tingali kog taxi sa guard. Okay ra ba nimo kon magpahatod ko? Ha, Sir Franz? Um, Ayaw na lang di ay. Palihog lang kog hatag sa guard sa intercom. Ma'am Brian. Kay mamalihog ko niya pag-ata og taxi nga akong sakyan sa pagpauli. Ma'am Brian, paminawa na ko. Ma'am. Mamalihog lang ko og hatod sa away sa sakyanan nga atong gamiton. Og ator ko magpaabot mo sa giparkingan sa mga company vehicles. Thank you, Sir Franz. Musunod ako after mapahatod ako ang yawi sa sakyanan nga ipagamit sa GM. Okay, ma'am. Basta ha. Okay ra ka? Wa ka mapugos? Ikaw yun, ma'am. Ikaw pa. Thank you very much, Sir Franz. Sige, ma'am. Ako nang ihatag pagbalik sa guard ang intercom. Yes. Okay. Bye. Oh, God. I'm sorry na naman ako. Sorry. Abi ni mo, Sir Franz. Gipatabang gigon ni Miss Rian ug pangyo nimo nga musgot ka nga ihatod siya sa boarding house. Aron lang gid musugot ka. Mao ba? Guard? Haya mo, Sir Franz, ha? Kung kauyab mo si Miss Rian. Labaw pa'y nakajakpag ka sa luto. Ha! Kanang mag-story pa ni Miss Rian, sir, no? Kada abot ka na niya. Mangutana yun na siya pirmi na ko kung naabot ka na ba. Kargahan mo sad ko nimo da. Di ka na ba mutuon ako, sir? Tinuod lagi. Tanawa lang, ha? Sa una, sa wapa ka makasudi ni kumpanya, untop nang maabutin ni si Miss Rian. Uy, pero sukad nga, nakatrabaho ka din, he? Ay, nakasayo na kayo siya. Alas 8 ba yung duty anang taga-opisina? Unya, sukad kami abot din, he? 6:30. Ni nga na siya. Muragwaon ko mangutana nimo bahin na guard? Sir Franz, uy. Bitaw. Oh, ibog manggod kayo na si Miss Rian ni mo, sir. Sayang kayo bag. Maadto na slain. Guard. Dili ba nahibaw man mong tanan dinhi nga minyo ko? Gawas nga manghud kay nako sa Ma'am Rian. May pamilya nako sa amo sa probinsya. May duha nako ka anak. Ug dili kay kana lang. Dili sab gyud ko gustong makasa. Mga palihog lang. Hunungin na taon na inyong pagsigi og tuod nako ngadto niya. Kay gawas nga wa tay maing dungog ana. Angin na to siyang irespeto. Kay makaguba pa gyud na sa maayo pang ugma nga moabot sa iyang kinabuhi, guard. Wala. Mana to larga ha. Guba ng hugong-hugong ni Miss Rian atong Sir Franz Guard. Ato ra sa boarding house ni Miss Rian, mabungkag ang bahay sa Lampinig. Awa na BSI yun. Bangag sa ilong. Patuyang kang manang Mark, oy. Murag, kuli ka ng mahitabo, oy. Ay nako makakon. Idi balik og trabaho ni Miss Rian ato din he. Og wala. Magkaangkaang na to ba? Magkaang na to. Ay, baga ko rin mo, Mark, oy. Ay laki.
Nag-istorya mo kami ni Sir Franz ganiha. Sa nagpaabot pa siya ni Miss Rian din he. Ano mo kuno? Sa may istorya? Naugaw gani ko ni Sir Franz nga ako ang tatong gituod ni Miss Rian ba. Kay dili lagi gyud siya. Kay insulto pa gani ko. Kay ingon ni Sir Franz nga irespeto ko nun ako si Miss Rian. Sahi ba kunog ang akong igsuon nga babae mo ay naa siyang kabahin. Unsa kunoy akong bation. Ay, mao ba? Nga, mo na sulti ni Sir Franz? Aw, uy. Perting, wawan ako. Kaging ko eh. Wagod ko katingog pagsulti ni Sir Franz ana. Nga daw, ano wala man sa kamutingog? Motingog na ko nga. Nasupo man ko. Naunsa man ni siya eh. Aw. Ay. Kung dili ka si Sir Franz ni Miss Rian ba? Aw, ikaw na lang. Bangag sa ilong. Yabag. Wagani na siya madas mga gwapo. Nako pa ang nao nga daginuton kayo. Wala kay tingog-tingog, Sir Franz. Nalain ka na ako, no? Nalain? Oh, nganong malain man ko? Mura magugog na mugos ni mo ba nga magpa-drive paingon sa boarding house? Kay namugos bagod ka? Ngawa man? Ganun karon pa man ta magkita, Sir Franz. Ah. Ha? Bitaw, niadtoon ta to nga free pa ka. Oh. Ma'am Rian. Nagkasulti kami og tarong si Francing ng Tansyang, Corina. Ang pinakabugat yun nga rason nganong dili siya magtawganan ninyo, kana tungod kay dili siya gusto nga magunahuna og mag-uol nga layo mo niya nga iyang pamilya. Mao gani na ang rason. Ngano nga dili unta siya musugot nga ihatod ninyo atong paglarga niya paingon sa Cebu. Kay sakit kuno kaayo alang niya. Maubadi ay dong Greg. Mao na nang Tansyang. Ang nakaapa ni Francing, sir, kay unfair kaayo siya. Oh, Corina, usagod ng gisulti nimo. Bitaw matan siyang. Kay dili. Unfair gyud siya, ma. Kay ang iyarang kaugalingon ang iyang gustong i-comfort. Kami di ay dire. Wala namo nga nalayo siya. Wadi ay misakiti og ang iyang mga anak nga nalayo siya namo. Gisakitan sa mi. Di lang niya ma-feel kung sa among gibati. Kaya nagtuo ba siya nga siya rin sakitan og kami hitili. Mao nang nag-iningon siya, ana. sorry, Corin. Ay naunsa ka man, Corina, nga mihila ka man gud noon. Gikasubo na ko, Corina. Ning akong pagpakigsulti nimo o ni ng Tansyang, di na ko intensyon nga masakitan ka. Ang ako lang nga mapaabot o mapasabot mo nako kung unsa may gisulti ni Francine nga rin ako. Nga boto sab niya nga ipaabot yan ninyo ni Dodot o yung Manny Miles. Uy, naunsa? Corina, naunsa ka bang mamiya ka man lagbohi? Nakigsulti paganis dong Gregi nato. Ay, naunsa man ni siya. Ay, basta ilan dong. Sorry, jud kaayo nimo, ha? Sorry, jud kaayo. Way kaso naman Tansyang, way problema. Okay ra gyud kayo. Ay, pastilan jud ning anak ka. Pasensya na gyud taon ka dong. Pero sigurado ka. Mauwaw man lang tani mo ining gibuhat sa akong anak, oy. Nganong mauwa gud nang. Wa mo goy problema gud. Okay ra gyud. Ay nagunaw na kay wala ko magiglain pa ninyo. Kung unsa may kasuod si Francine, kung unsa na ko siya kamahal isip suod nga higala, ingon usab ni ini nga kung pagmahal ninyo. Timani na ng Tansyang. Dong Gregi. Nasa man tos mama ko rin, Kuya Dudot.
Mura laki to siya naghilak nga mibiya nilang lulatan siyang og Tito Greggy, no? Nga, mura bitaw. Ngano ka, kuya, no? Nag-away to sila? Ha? Ano kung mag-away man? Nakadunguday ka nga, may taas ang ilang tingog. Nga, may nasuko nila. Wa man. Pero, nganong mura man tong naghilak si Mama B? Ambot lang. Ngano ka nga, ako may pangutanan nga, wala man po ko kay bawo. Ako, kuan, ato na lang kasi, Mama, ya pangutana na may bakag ngano siya. Dili kay, ani ka mangutanan ako nga, waman ko kalibutan. Kita ra gani din ang nagistorya. Kapiloso po ba ni mo, kuya, oy? Piloso po day. Di day tinood ang akong gisulti. Tinood, laki. Pero, mangsupo man ka, be. Masupo. Hala, kuya. Tingalig may kisulti si Tito Greggy pa ni Papa Francing nga mo'y nagkapahilak ni Mama nga. Ha? Basin, kuya. Nagkasulti kami og tarong si Francing nandan siyang. Kurina, ang pinakabugat yun nga rason nganong dili siya magtawganan ninyo, kana tungod kay dili siya gusto nga magunahuna og mag-uol nga layo mo niya nga iyang pamilya. Mao gani na ang rason. Ngano nga dili unta siya musugot nga ihatod ninyo atong paglarga niya paingon sa Cebu. Kay sakit kuno kaayo alang niya. Maubadi ay Dong Greggy. Mao na nagtangsyan. Ang nakaapa ni Francine, sir, kay unfair kaayo siya. Oh, Corina, usagod ng gisulti nimo. Bitaw matan siyang. Kay dili, unfair gyud siya, ma. Kay ang iyarang kaugalingon ang iyang gustong i-comfort. Kami di ay dire. Wala day namo nga nalayo siya. Wadi ay misakiti og ang iyang mga anak nga nalayo siya namo. Gisakitan sa mi. Di lang niya ma-feel kung unsay among gibati. Kaya nagtuo ba siya nga siya rin sakitan og kami dili. Mao nang nag-iningon siya, ana. sorry, Corin. Ay, naunsa ka man, Corina, nga mihila ka man gud noon. Gikasubo na ko, Corina. Ning akong pagpakigsulti nimo o ni nang tangsyang. Di na ko intensyon nga masakitan ka. Ang ako lang nga mapaabot o mapasabot mo nako kung unsa may gisulti ni Francine nga rin ako. Nga boto sab niya nga ipabot yan ninyo ni Dodot o yung man ni Miles. Uy, naunsa? Corina, naunsa ka bang mamiya ka man lagbohi? Nakigsulti paganis Dong Greggy nato. Ay, naunsa man ni siya. Ay, basta ilan dong. Sorry gyud kaayo nimo, ha? Sorry gyud kaayo. Way kaso nang tangsyang, way problema. Okay ra gyud kayo. Ay, pastilan gyud ning anak ka. Pasensya na gyud taon ka dong. Pero sigurado ka. Mauwaw man lang tanin mo ining gibuhat sa akong anak, oy. Nganong mauwaw ko nang. Wa mo goy problema gud. Okay ra gyud. Ay nagunaw na kay wala ko magiglain pa ninyo. Kung unsa may kasuod si Francine, kung unsa na ko siya kamahal isip suod nga higala, ingon usab ni ini nga kung pagmahal ninyo. Timani na ng tansyang. Dong Greggy. Naunsa man tos Mama ko rin, Kuya Dudot. Mura laki to siya naghilak nga mibiya nilang lulatan siyang og Tito Greggy, no? Nga, mura bitaw. Ngano ka, kuya, no? Nag-away to sila? Ha? Ano kung mag-away man? Nakadunguday ka nga, may taas ang ilang tingog. Nga, may nasuko nila. Wa man. Pero, nganong mura man tong naghilak si Mama B? Ambot lang. Ngano ka nga, ako may pangutanan nga, wala man po ko kay bawo. Ako, kuan, ato na lang kasi, Mama, ya pangutana na may bakag ngano siya. Dili kay, ani ka mangutanan ako nga, waman ko kalibutan.
Kita ra gani din ang nagistorya. Kapilosopo ba ni mo, kuya, oy? Pilosopo day. Di day tinood ang akong gisulti. Tinod, laki, pero mangsupo man ka, be. Masupo. Hala, kuya. Tingalig may kisulti si Tito Cricky Pay ni Papa Francing nga mo'y nagkapahilak ni Mama nga. Ha? Basin, kuya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!